niya, brad. Tulingan din. Timpang mo kuno siya. Yeah. Timpang mo kuno siya, ma'am, di na. Dali ka, Bek. Kaya ko Para bayad. dili tagwapang. Okay. Ano ba? Tawag na may buwang na. Nga takilid mo kayo, mura magag saging. Ay, alam anong puso ay. Mura mag saging na igos kon, kilat. Ihap na yun. Ay, sa tarong nga 1 2 3 smile. Sa mga kayo ana ba? Ayaw. Ana lang, oh, ana ba? Ay, hindi. Ana na gud ana. Para i-touch ba? Sige, sige, sige. Sige na. Para ni siya tanaw. Posing na kayo eh. Ana, mundo ka, mundo Oh, sige. ka. Ana na, okay, 1 2 3. Awjik, 1 2 3 smile. Smile moy. Smile. Lain ang rami tanaw na. Yawi. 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 Again, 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 again. Ye, kami tanan, kita tanan, kita tanan. Katunog ba tayo? Ana ko, karon naman Dili, ang sayo na na. Noy, ana ba? mag-test. Tilaw kung tayo ba gyud na. Manawag, tilawan na. Tilaw tayo gyud. Daw, beauty. Ligo na mo kulo si Joe. Piun sa dinili pa dong. Action. Sige be, ana mong upat be ana. Oy, oy. Manghad, bayot. Kapyutan lagi ko nimo lagi mo na magtakilid ko. Pag ayaw mo pagkuan pagbuwag mo kay iya mo post. Lamay be. Sa tuto karamen nga di mo mag Sunda ka bayot. Dili lagi kag love you lubot day. Love you pa kog lubot nimo. Kadiri. Ito na eh. Ana bayot. Mo iya day oh tanawa palakta guna god. Uy, gwapo kayo. nanggo. Hala no. Kita mo ko niya. Uy, Uy nakitaan. Kanay mo uyab oh. kita ko na gabi eh, nagrampo. Ah,